Guys, magkuana po ko, magpatimbang ko sa mga plastic guys nga ako ang mga tinigom o manidagan ko mga tinigom guys. Kani mga plastika guys, ako ni tinigom ya akong gipanitan ya. Ya hinatag ko ni sa amo ang mga silingan o kung mga amigo niya ako ang gitigom amo ni nidaghan amo ni ako ang gipatimbang o man guys oh. Tama yo guys. O daghan kayo. Kuna man lang ni tapit ani ko. Kwarta tani ko guys baka kapalitag ko ana ni bugas so tanawon to mo guys akong motor eh. Oh, mana ko tricycle guys oh. Oh, nawan nyo guys oh. Mana guys, ako ni patimbang. Nyata na guys, so banay ko nyo guys ha. Banay ko nyo guys, so mga plastic nyo guys oh. Plastic. May karton na gilawom guys, karton layam. Mana, may karton dia guys. Ako na ipatimbang sana guys, banay ko nyo guys sa ako pagpatimbang. Na. Punta, let's go guys. Ito na, banay ko nyo guys. Ito na guys, banay ko nyo guys ha. Kung pag-deliver ng mga kuhan. Dagan ako guys, ano nyo guys, dagan ako. Madulong lang ko sa timbangan. Ito po watching guys ha. Sa aking mga vlog. Dagan salamat nyo guys.